Gumikan sa pagkagumon sa tanang matang sa Bisyo o sa 29 anyos nga lalaki ang giingong nanulis og nangawat pagyud aron dunay ikagasto sa iyang bisyo. Walay lipod-lipod nga giangkon sa suspitsado 15 residente sa Puro 4 Upper Barangay Campot House, Cebu City nga gumikan sa iyang bisyo nga mosuyop og illegal nga drugas, moinom, mosugal og mamababayi pagyud maong mangawat og manulis siya. Apan ang maong bisyo sa suspect na hunong human na dakpan atol sa bypass operation diya sa may Juana Osmeña Street, Barangay Camputaw ning syudad niadtong Agosto 4, 2024. Ang suspect nagkuhaan og 5 ka gramo sa giluang shabu nga nagkantidad og 34,000 pesos. Matod ni Police Colonel Antonieto Cañete, Acting City Director Cebu City Police Office, nga ang suspect nakapanulis og mga mahalon nga butang sama sa Mountain Pine nga nagkantidad og 100,000 pesos ug ubang mga electronic gadgets. Kasong kalapasan sa Section 5 ug 11, Article 2 sa Republic Act 9165 ang suspitsado. Thief and robbery ang modus nito. In fact, he was arrested before by virtue of 2 warrant of arrest of 2 counts of theft, and he is considered as the number 1 wanted person in station level. Bisyo. Bisyo, sa bisyo ni mo? So, kumpleto gini ay?